Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Nining misa padayon atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan labi na dinhi sa atong nasod. Naunta kining atong proseso sa paghimo sa pinili ay mahimong mabungahon sa paglig-on sa atong relasyon, dili pagbungkag sa atong kahiusa isip usa ka nasod. Ato sang iyampo ang tanang mga masakiton, labi na gyud kining atong giantos nga pandemya mawagtang naunta sa hingpit. Ato sang padayong iyampo pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors and donors na padayong naghatag sa ilang suporta sa atong mga panginahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasailuon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita makagagahom ug way kinutubang Dios, ikaw ang among gahom ug lamdag. Ablihi ang among mga kasing-kasing aron mag-alagad kami kanimo nga malipayon ug tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Sama nga nakasulod sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tawo. Apan dili managsama silang duha kay dili sama sa sala ni Adan ang gasa sa Dios. Kay kung daghan ang nangamatay tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, labi pang dako ang grasya ug ang gasa sa Dios nga mabatunan sa daghang tawo pinaagi sa usa ka tawo nga mao si Jesucristo. Kung tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo naghari ang kamatayon pinaagi sa maong tawo, labi pang maghari kadtong nakadawat sa madagayaong grasya sa Dios ug sa gasa sa iyang pagkamatarong pinaagi kang Hesukristo. Busa ingon nga ang pagpakasala sa usa ka tawo maoy nahimong hinungdan nga silutan ang tanan pinaagi usab sa matarong buhat sa usa ka tawo maluwas ug makabaton sa kinabuhi ang tanan. Kay ingon nga pinaagi sa pagkamasupilon sa usa ka tawo daghan ang nahimong makasasala, pinaagi usab sa pagkamatinumanon sa usa ka tawo daghan ang gihimong matarong sa Dios. Gihatag ang balaod aron mudugang ang kalapasan apan dili midaghan ang sala. Labaw pang midagaya ang grasya. Busa ingon nga naghari ang sala pinaagi sa kamatayon, maghari usab ang grasya sa Dios pinaagi sa pagkamatarong nga magdala kanato ngadto sa kinabuhing walay katapusan pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Aniya ko Ginoo, mianiya ko aron pagbuhat sa imong kabubuton. Aniya ko Ginoo, mianiya ko aron pagbuhat sa imong kabubuton. Sakripisyo halal wala ka mubuot, apan mga dunggan nga inablihan, alang sa pagsugot gihatag mo kanako. Mga hinurot ug sunog o mga halad, bayad sa sala wala ka mangita. Unya mingon ako, ania mianhi ako. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagbuhat sa imong kabubuton. Diha sa linukot nga basahon, gibutan alang kanako. Ang pagbuhat sa imong kabubuton, o Diyos ko mao'y akong kalipay. Ug ang imong balaod, aniya sulod sa akong kasing-kasing. Aniya ako Ginoo, mianhi ako aron pagbuhat sa imong kabubuton. Gipahibalo ko ang imong katarong, diha sa bagang pundok sa katawhan. Wala na ko pugni ang akong mga ngabil, sumala sa imong hibaluan, o Ginoo. Aniya ako Ginoo, mianhi ako ang pagbuhat sa imong kabubuton. Busa pagbantay gayud kamo ug pagampo kanunay. Alleluia, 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 Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanit. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ko ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, pag-andam kamo sa bisan unsay mudangat, baksig hugot ang inyong mga bisti, diha sa hawak, ug dagkuti ang inyong mga suga, samag mga sulugoon nga naghulat sa pagbalik sa ilang agalon gikan sa kumbira sa kasal. Inigabot niya o inigtuktok, ablihan dayon nila ang pultahan. Bulahan kadtong mga sulugoon nga makaplagan sa ilang agalon nga nagtukaw ug nagandam. Sultihan ko kamo nga magbakos siya, palingkuron sila sa kananan ug silbihan niya.
ug bulahan sila kung hikaplagan niya nga andam bisan kung moabot siya sa tungang gabi o kaadlawon na. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kasagaran sa mga tao karon, apil na tingali ko ani usahay, ratulon, maratol ba? Nang litan ron, maglinog ron, maratol mo dili. Maya na. Naaron dihay mo siyagit o kalit kay nagtinamparusay diha sa gawas. Madisturbo mo dili. Disturbo. Naay mo kalit rog dool ni mo diri magdagan hapit wa ka pang nudlay niya muhunghong ni mo samtang naa ka diha nga nasunog inyong balay. Muli ka dili. Tubag. Wala, mga ratulon ta. Way usa nato nga makapangandak. Pero si Kristo kuha na to, sayo na ni, nag-warning ba? Panganda mo kanunay. Kanang tao nga andam, di ginamaratol, basta andam. Pero dili gani andam, ratol gina. Na siya. Nanganda mo, nga masunog ito inyong balay karon. O ano? Mo ko nang makalit, unsa nasunog? Pero nangandam pa ka, kaning balaya, posible magining masunog. Unsa kaya kung buhatog masunog, no? Unsay buhaton? Naibisan sa mga kompanya, magaling ng fire drill, di ba? Earthquake drill. Musakay sa kagbarko, nasa sila firefighting, nasa sila kanang swimming, kay malunod man ginang barko. Sa eroplano, nasa unsaon paggamit ang parachute, sulti-sultihan sa tag-unsaon pagtaod anang naang life vest, kanang maabot, umutog pagdagat, kay makras man ginang eroplano. O di mo kibawa na. Kanang sakyanan, butangan gitag seatbelt, kay mabangga man ginang sakyanan. Niya ang imong lawas, mamatay man gina. Mamatay gyud ayaw pagsigig pangandam nga mabuhi ka, mamatay gyud ka. Nya iapil sa nagpangandam. Iapil ba? Ingna ko no imong tupad. Lingian na imong tupad ba? Ingna andam ka? Andam ka? So, sa may andamon. Kinahanglan kahibaw taon sa itong andamon. Kanabang mga butang nga sigurong mahitabo or nang hitabo na andaman na to. Naday mo'y COVID ay. Na mo'y COVID. Anong gatap-tapan mo? Nanganda mo sa COVID. Nanganda ba? Yay. Basining akong tupad sige ra ba ni ubo-ubo. Basi COVID ni tarungon ko nigta ka na kung karabang giing na natadaan pangandam, pag-unsanahan na pag-alcohol, social distancing, protocol. Unsa man ni atong giangkon nga naay COVID. Giangkon anato mo na nangandam ta. O di, relax na ka diyang galingkod-lingkod kay nag-social distancing ka, nakabutang kang mask, kay andaman. Pero gwa, niya lingion de kasi mong tupad. Hala, mano man ka mong nalimtan mo. Hala, nalimtan. Maratol ka, kung ka mangandam. Tutok ra bang muna ako. Sige sa mong ingon, andam ba ka ni pariya ka? Andam mo naka-ready na ginang para sa kolekta. Karon ang problema, nahibaw baka ta og unsay una og labing importante nga atong andaman aron di ta maratol. Una, pangandam gyud sa pag-abot sa Ginoo. Kana gyud mo'y number 1 ibutang si mong una-una.
kun moabot ang Ginoo, andam baka ako. Mao nang niingon si Kristo, mura unta mo mga sulugoon nga magtukaw, magpaabot sa iyang agalon. Ang Ginoo mo yatong agalon, kita sulugoon. Andam baka nga suguon sa Ginoo. Mao man na inig abot niya, suguon magyud kaniya. Matud pagis Ginoo, inig tok-tok niya, abli dayon. Ayaw unya-unya na. Nya karon kung tok-tokon kas Ginoo, ingnon kas Ginoo, hunong na ginhawa. Mo abli ka? Ha? Lord, ako may tiglid og rosaryo sa hunong na ginawa. Lord, ako may mumisa karon, ayaw na, hunong na ginhawa. Unya Lord, kisa may mumisa, ay sakdi lang, hunong na ginhawa. Og tuktokon ko sa Ginoo dito sa kwarto, hunong na ginhawa. Mayon ko, yes Lord, ania ako aron pagbuhat sa imong kabubuton. Mo ba ito atong salmo? Hinomdo mo sa salmo? Giyon sa ganito, gikono, kantaha ko no be, kamao mo. Ready? Go. Ni anhi ako aron pagbuhat. Andam gid ay. Pwede na to siya tuktokon. Mo na kahibaw kita nga ang Ginoo moabot sa atong kinabuhi sa lain-laing paagi. Usa ra gi atong himuong tema. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagbuhat sa imong kabubuton. Mabita na kanang gibutang nako diha nga kanang kuan kanini ang sayings ni San Vicente Ferrer, ang iyang guiding principle kana bang nababaw. Ana, nindot ana, whatever you do, think not of yourself but of God. Kana bang ang tanan nimong gibuhat pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, dili pagtuman sa imong kabubuton. Muna whatever you do, bisan pagmatog ka, bisan mong mata, mamilo sa imong gihigdaan, manghugas sa imong kamot, manglaba, maglungag, mupalit og para ihimog balay, ipaayos balay, ipanindot sa balay, ipanindot sa simbahan, tanan natong buhaton, kinahanglan nga ang kabubuton sa Ginoo mo'y matuman. Nga naman, dinhi manggos kalibutan, duha ka buok balaod ang nag-govern or buot mo govern nato. Buot ba nga mo mando nato? Matod pang San Pablo sa unang pagbasa, ang sala misulod sa kalibutan. Pagsulod sa sala, ang iyang gidala kamatayon. Kamatayon. Oo na siya. Ang sala. Unya, misod sad ang grasya. Pinaagi ni Kristo. Unsa may gidala sa grasya? Kinabuhi. Karon, hay may imong gustong sundon. Ang sala o ang kinabuhi? Adin, sayop ko. Ang sala o ang grasya? Kusga. Kung mangabit imong bana or mangabit imong asawa, naaraba sa bag-o karon kayo ang bana gahilak in taon na nakigsulti nako sa cellphone, nasakpan niya iyang asawa na ay kabit nga foreigner, kaduha na di ay nakapangabit iyang bana foreigner. Minyo sila, tipon sila kanunay, nakapangabit pag yung iyang asawa niya. Ang ilang relasyon cyber sex. Gibaligya sa asawa ang iyang lawas, i-credit sa foreigner, kada nila sex diha sa cyber, ihatag sa foreigner ang kwarta ngadto sa iyang account sa iyang asawa. Picture-picturean, video-videohan sa asawa ang iyang lawas, unsay iingon sa foreigner, moingon sang asawa, anhi dinhi,
$20. Anhi dinhi, but pila to yung gingon? Are dire. Naganam ka mahal ba? Nya, whole body na asay presyo. Mao mo din na. Wapa mo ko kasuway palit anak. Pero mao kuno na ron. Kamu wapa mo mamaligya. Kana ina na. Purting hilak sa bana kay siyunan kay top kuyog sila sa balay. Nya ang asawa makasikreto dahil baligya siyang lawas nga to uban unsay tubag sa asawa dong tabang nis atong kalisod. Ikaw ba na? Lipay ka na? Huy, mga bana. Ambot, Brad Luloy, lipay ba? Ano ko, lusno siguro ning atong simbahanan. Unsa? Dapay kaputi diri ay. Lipay ba ka ning kasakop siyang gaingunana na dayang asawa. Naa na din na karon. Nako, unsam din ang imong asawa? Nindot paglawas? Ana. Muday ko nung iyang asawa nga siksirita na kaayo. Sige day baligya pero nakatabang sa kuno silang kalisod. Panahon sa pandemic, mahimo kitang creative. Abi ba na kung kanarang TikTok. Kaya naman sa daghang mga minyo akong nailhan nga 40 sang mo TikTok. La piyad. Diyos lawas, piyad. Kaya na. Ano bang, kung ang yun ako minyo naman siya. Mura mo sa dalaga o kung la. Anang bukas-bukas anang iyang sayal. Kita-kita anang pakidlap-kidlap anang iyang underwear. Ang mao mo na ron ang TikTok. Mo bitang malingaw sa kung tanaw na usahay. Bantay. Makitaan kita mo mag-TikTok, iwali. Ay, mo kumpiyansa, makitaan ta mo, iwali, tigil mo din iba. Ingan lang kung ginangaan ninyo. Sige mong simba din mga buangon dahil mong dagko. May karon, ingon na, nangabit imong asawa or nangabit imong bana, ang dalan sa grasya nag-ingon, pasayloag, kapituan, kapito. Ang dalan sa sala, muingon gyud pailha na siyang sala. Pakauwawi na, kasabi na, buybuya na. Ug di yun mada, patya na. Mao gina. Ug di man mapatay ni mo physically kay mapriso ka, biyae. Kalimti nga naa mo'y relasyon. Pagbuwag mo, kay nayabag na ng utok anang tawhana. Di na natarong ang iyang gibuhat, nagpakauwaw na nimo, biyae na. Mo na'y way sa sala. Niya ang way sa grasya, pasaylo alang, dawata lang. Hay may inyo sundo na. Sige, tanaw na to. Congratulations. Nahibaw mo dahil mo kung sa ibuhaton. Kung musimba ka, ang way sa sala, moingon din, pangayo. Pangayo o kwarta, pangayo o bugas, pangayo o kaayuhan, pangayo o mga grasya. Ang way sa grasya yun, ihog sa kolekta, ang tanan. Ang tanan yun, ihog sa kolekta. Hay may inyo sundo na. Atanawa, di ba yung unsa pa mo siya ipalitan mo padaro yung tanan. Atanawa, di ba ni rason dayon ka. Tanawa si Kristo. Si Kristo, unsa iyang gihatag? Tanan. Nganong nabawi niya ang dako kayong sala nga gihatag ni Adan og ni Iba? Kay si Adan og si Iba misupak sa Ginoo. Ang sugo sa Ginoo wa nila sunda. Ang ilang gusto mo ilang gisunod. Si Jesus gibawi niya, giunsa man niya pagbawi? Gihatag sa niyang tanan ngadto sa amahan. Hastas Maria, gibawi niya ang sala ni Iba nga gikaon ang mansanas, mansanas ba to? Gikaon ang bungas kahoy bisan og dili pa gitugot sa Ginoo. Si Maria lahi sad. Iyang gidawat nga mamabdo siya bisan ganigwa siya hilabtig lalaki. Karon na mga buangon sama sa kong giingon kanang magkinabitay, kanang mag-premarital sex,
kanang mag same sex ingon ana unsa man na kabubuton na sa Ginoo nya nganong gibuhat man si Maria dili gani unta angayan nga mamabdos pero gidawat kay kabubuton sa Ginoo. Ang uban karon di gustong mamabdos bisag angayan gid untang mamabdos kay nagsige mag-sex. Inom anang pills, palaygit, butang anang kondom, suksok anang ayudi. Unya kanang same sex. Angayan unta mo mamabdos kay nag-sex man mo, pero unsaon man pagkamabdos nga nag-unay man mo. Inyo mang giguba ang meaning sa sexual activity or sexual act sa tao, human being. Ang normal nga sex sa human being, babae ug lalaki. Ngano man, bisag di patasultihan ang paghimoan ng pakighilawas para na pagpadaghan sa kinabuhi. Dili lang ang pag-enjoy sa kalami ug unsa man diha. Pero karon unsa atong gibuhat? Kana unay nya. Sa may atong buhaton ani ron. Maliktas Ginoo. Kay inigbalik sa Ginoo niya, moingon siya igtuktok niya nimo, ingon siya ay sa Lord, isa nga naman nag-sex pa mi. Nganong nag-sex man kang dalaga man ka? Dalaga man ka. Anong naka-sex man ka o man kay bana? Premarital sex di ay. O pa man ti kakasla. Ato din kas impyerno. Lord, I lamig buwaga kay I love her very much. Unsay her? Nga her man sad ka. Isa unsaon man gyud Lord, mao man akong gibati sa, gibuhat ikang babae, ngano mahigugma man kasi usig ka babae. Ikabitay gahatag na ko aning pagbati Lord. Ingon ning Ginoo, wa jud ko maghatag ana. Kisay gahatag ang sala. Kay dinhi lagis kalibutan ni ay duha nga muhatag nato og balaod ang sala ug ang grasya. Kung ang imong gibuhat sala nya naadik na kanang maong sala, nagsubay na kas balaod sa sala. Kung ang imo rong gibuhat grasya, kaayuhan nya na anad ka ana, lig-on kay kang mubuhat ana, bisag maghila ka imo nang buhaton, congratulations, nagsunod kas balaod sa grasya. Sige kuno be, huna-huna ako nung inyo rong gipangbuhat. In whatever you do, try to think, huna-huna ako no, nagsubay ba sa huna-huna sa Ginoo o sa imong kaugalingong panghuna-huna? O galisod ka, anhaa si San Vicente Ferrer, na naman tay groto, abli man na siya from 6 a.m. to 7 p.m. in the evening. Dito, pag-ampo dito, luhod. Nyagdigid mada, na may fountain diha ng kilid, ambak. Ambak dito. Kaligo ba? Kaligo sa fountain. Kay healing fountain mo sana diha. Ito, ina Lord, nyamingon din ang imo diyang kana sila diyang nagbantay. Hala, nayabag. Ning umog sa tubig. Nyamingon din ka nga, ni umog ko sa tubig aron pakauwawan ko ning akong kaugalingon kay makauwaw kay akong gibuhat para sa akong kalag. Ano? Sige, karon ato ako amo din kang prisohon nganong giguba na nimong fountain niya. Kadako nimong tao nganong niamba ka diyang gamay kay nastanan, di man na swimming pool. Pero mas maayo pa nang mga samad ta, mas maayo pa na nga magsakito nato atong lawas, pakauwawa nato atong lawas aron magbuhat ag maayo kaysa nindot kay katan-aon pero nagbuhat day ka og sala. Nindog ta mga buotan. Mga igsoon, mag-ampo kita sa atong amahan nga iya untang hatagan kita sa kusog aron kita makapadayon pagsunod sa iyang grasya. Busa mo ingon kita, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa simbahan, nga bisan sa mga pagsulay o pagpanglutos, mupadayon gihapon sa pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa tanang katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong nasod, nga ang Dios muhatag sa grasya sa kalinaw,
ug kahiusa taliwala sa mga kagubot ug katalagman magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa salugoon sa Dios Teofilo Kamumot, obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mamanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga nangamatay natong mga kaigsuunan nga ang Dios mopili kanila isip mga maayong lugas nga magtotoo magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Amahan, maluluyon ug mahigugmaong Dios, dawata kining among mga pag-ampo nga among gituboy nganha kanimo diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios gamhanan nga way ingon, ang mga gasa nga among gihalad makapadangat unta kanamo sa imong gugma ug pasaylo ug maghatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo sa tibuok namong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo paningan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak.
Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, uabot ka namo ang imong gingharian, patuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Tugpasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, inuluwa-luwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana usab kanino. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtaw sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtaw sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang ngayong kalawat kanimo, apan ipamulong lamang, mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi.
Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen. Way sama ang gugma sa Diyos alang kanimo, kinabuhi giulang aron ka maluwas, kalabasan kadautan sa tao gipapas, pasay lugugma ihatag sa Diyos. Dul kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang gugma. Kinabuhi tanawa ang Diyos pamatian, kanunay maghari siya. Hinaut, Ginoo, imong pamatiyon. magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia magtabang unta kanamo sa pagkamakanunayon kanimo ug magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangurong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Banalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay
sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Ka-relax, Diyos nun nga ka-relax, divine relax, serenity. Unya unsa may atong buhaton, magsige lang gitag ingon, ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. So mangandam ta kanunay sa pag-abot ni Kristo. Ang atong update sa slots sa Mother Mary's Consoling Graces, ako lang yang ipahibalo tingali ugma or sa sunod pang adlaw kay ato pang gihusay ang tanan nga mga nadawat nato niya gasto sad no sa atong niagi nga pista. Ang atong groto Usbonako tuwa na sa gawas, wala na din haanang tubang image ni San Vicente Ferrer. Nya adto lang ta didto, nya ato lang sang tabangan na kanunay limpyo o useful ang atong groto or kadadihang sa gawas aron mabulokon ang atong pag-ampos Ginoo. Ayaw mo pagdagkot og kandila dito sa sulod na askilid ang dagkutanan sa kandila. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may katungkulan at panahon